Ano utin eh. Kita si utin gano. Hay. Kita tabi. Ato silang kuan ba silang Jilo. Aman Jilo. Ato sila din si. Hadlok si hadlok. Buklo. Ato tong buklo og siyan. Nah. Ikalayad toy. Ikalayad to. Dala ko mga toy. Lakaw po ko. Hindi ka nagang kurta day. Bakit 700 yung hari no? Naman si nagang kurta day. Mga ibig si air. Dili na lang oy. Hari na ba si buti na kung gibayan? Di na lang katiga-tigaan oy. 159 na nakuha na. Asa ni si Ano sa mga is gomay? 159? Ha? Oh, dro. Ah, nabuang na. Yabag. Dro. Lang ay. Dili lang ay. Dili. Di mo naka-ego oy. Di mo tangtang. Ano yung puno ay? Ay lang. Ay, dili lang sa. Maluyam kag puno. Ano din da? Di mo puno. Ay, kisya. Nalandaan ganyan para Ay, Kalain. dili mo ito sa hatag balik. makasalaman na ni mo yan. Ilisdan na po to. Bahin na ba ako cancel pa kumiyo? Tatong last ng design. Sa kalibor ha? Dili. Pila din bahin nga 500 mo hatag. Dudong ba kay hiti ay. May hasol sa una. May beronon, may tubig, may kuryente. Waputay suga. Waputay gripo. Pero hasa kayo na. Pero bentaha. Kunita ka ba yan? Utlan ta. Wag kay lagi beronon pero kapoy mo pun kapoy ka ay. Wala ko kausan mo. Wala ba? Pero Wala may suso. Wala ka mapataon og tulido na ka man ka kausan. Pero Gripo. Bayad ra ka. Makasad. Pero kapoy ka eh. Maluoy ka sa mga eh. Mudaot mi. Wag na. Dako ilong ka sa ilong ma. Dako ilong ka kung ilong. Way lungan. Dako. Way lungan. Yo, what's up, man? Hapon sa tanan di mga katambay no. So another day, another life, another blessing na sa tatong tanan no. Karon kay kan. Total ma. July 11. July 11 na to no. Nya karon day mga bata ron dire semua. Kaya nagpatuli ang mga bata dire semua no. So ang ilang ating patuli ron kay delay na kayo. Sa una kay paam na siya ang kuan ta. Di ko man sa graduation April mo ta nating tuli. Sakto rasad kay delay masad ang graduation mano. So delay ang graduation, imbis sa una graduation March, karon graduation June. Delay pud ating patuli, are na pud ang tuli sa July. So tungod aning COVID no, daghan na kay mga delay nga mga event nga delay gid tungod sa kuan. Kausab sa panahon. Kung pa ni mama kuan ko no. Diba? Nausab na gid ang kalibutan. Kana kayo nausab sa kalibutan na yung mga panghitabo nga ma-delay na. Oh, speaking of delay, no? Kani atong akong vlog pod. Kuan siya, dili na siya delay vlog. Delay na siya, delay vlog. Kay last week gibuhat. Ma-upload kay next week pa. Nya. Ano yung gusto i-share sa inyo ano? Mga gano? About sa katong sapatos kong napalit no. Dini siya ingon ko ana, bati dini siya ingon pag hatag og bati nga feedback. Ako lang siya ipakita sa inyo ha, kapit sa inyo ha, dry. Mga katambay, dry. Naduwa ko na siya og kuan, kaduha. No, nalaksit na siya. Paksi na siya. Ang usa kay dry. Dako gini. So, dili siya ingon pag panaot ha, wala ko bati nga intensyon na niya. Ako lang ipakita sa inyo ha nga napaksit siya. Dili na siya bati ha. Okay, basta nindot man ang sapatos pero basin guro na timingan lang guro ko nga kuan. Ang ako ang i-order mo kuan. Nalangkat siya. Wala dili siya wala lain nga kuan. Wala laing rason nganong kuan. Siguro lang katunon gini siya porma. Kay okay man sa lobo nindot siya gaan niya. Pakat siya igdagan nimo pero nalaksit lang siya. Tungod guro ni siya ang kapakat igdagan kay inaghunong nimo. Ang break ka naman. Wala kay bati nga intensyon ha. Wala jud kay bati nga intensyon. Ako lang ikuan kay kuan sad baya. Man eh.
man naman na naman siya diri na langkat naman sa akong pamanda ni. So ako lang siyang gibuhatag video na kay basin day ilaning edisa na. Kung makita din sila nani basin day ilaning edisa, di ba? So walang pamasin lang nato ngatuan basta kay ako lang na siyang rugbyhan diri. Kay ako ning ayuhon nya ako ning rugbyhan nya ako ning ipatahi na lang siguro kay hapit na biyang liga diri sa mong barangay no. At nakatangin ninyo ang liga diri sa mo kay man na lang ni na kuan dagan-dagan ko dinay malangkat ako ning rugbyhan then ikaman ako ning ipatahi dito nya ang usa day po nako ka sapatos kani ako na po ning rugbyhan diri na kanlat man ni nahurot man ni kanlat diri ay ni rugbyhan na siya so ligon man siya ng rugby so man na lang ni dito bati wala kay bati nga intention sa pagbuhatan nga video ako wala nga dili ni bation pagsabot sa makakita mga kuan kay ako lang gipakita sa inyo kay gastuan ba na to kwarta gipaninguhan ba nato niya na sa inana lang kasayon duha ra ka duwa nalangkat na siya pero kung bati ra gyapon ato ra pagitag pagi ang magamit gyapon ni kay basin day risan Sige na ba ano? ako migo ay ako migo nagorderan ni ma pero iyang giordera na ni katong kuan shop kay baka naman sila kinsa to atong tong gitag pag picture ning itong sapatos so tara ni ako ning ipakuan ako ning ipatahi na lang basta ning ayo na nya ikaw man mulakaw ta Sito. Po. Okay ko kabaw sa. siap nung kedan nay oras dra sorry ada Mo ako seryo na. guys nag-ayo na sa yan sige na soy ba soy soy kuno Ikaw lang do eh. Ito na butangan og rugby guys. Pumot kayo guys. Ilong na. Ay kasi kung ilong ng rugby do eh. Kecil lang. Ay ginawa. Di ko na ko eh man lang ko. Dungo tayo lakaw mo. Ha? Gani pas yung gamay lang punan ko ni gamay. Mentag ninot lang ng padurungan guys. Mentag maayo ra ni guys. Salig lang ta guys, maayo ra lagi ni guys. Bisdan man nila. Pag nga naman. Sa mo pa ano? Nga? Eh, Inaop. ibak na ko? Ko maop. Bus ka man mana op, inaop. Naop. Sulti ba naop? Ibak na ko? Inaop ba op. Ibak. Tada sa palihog. Sukay. Pitbita sa kajot kay magkuha ko kwarta. Ano? Ni handa Andre. Handa niyo Andre day. Payo ninyo day. Alay election. Happy na wala manggod din dayon. Peda ma be? Ma. Pitbita sama. Ito. Pitbita ng kandila no. Ano pa tang ingon ka di ko gwapo. Pati ko nang ma. Di mo dayon. Ha? Mo dili. Di oy dayon oy. Lagi. Bati ko nang ma. Tatay, muro na yung mama nga di mingon gwapo yung anak. Umang mama, bisag bati mingon gwapo. Ikaw di juga mo ingon nga gwapo ta. Ha? Hindi pa kawawan ba? Pakawawan na yung gwapo day. Oo, gwapo bati. Tay. Maro gini mama nga di kay malaban to ah. Umang mama bisag bating na ang anak mingon gwapo. Yung mama lang gwapo ko di kayo. Wala beli mo sa Pildi terus ke asa nih. Kasi daan ng sapatos ba? Ako bili ni mo. Oo. Gwapo na ko. Pwede ko kinsi ha. Gwapo na ko na. Oy ako gulo. Ako na daan sa bag. Ready complete. Buang. Ako bili ya. Ha? Ti koy. Gusto mo na lang ito bunga ang anak mo piti sa mga. Ang mama mo piti sa anak yun. Eh tata yun. Nuam tani ko na tasya ya oh. Pakita ka ng patas. Ha? Pakita ka ng patas. Paas pato. Ay ay. Adila tani patah eh. Boy patay ka mo dai. Ako mula sakay naman siya. Apa mo nakasakay? Nay. Kung ano yung patong domingo ma. Hindi na manakot. Ha?
Mutanaw ra mig sapatos te. Pero di palit ha. Mutanaw ra man. Kaya kuya ha? Sinsya kaya? Sige ra. Nichat mo gud nga ilang ko ng ilisdan. Sige. Ari kaya, salamat kaya. Bahala niya ko tayo na may patahe, line. Sige ya, salamat. Te. Yo, te, may hapon. Tayo ibilin sa bubong at chinilas. Wala sa ibilin? Kaya siya kibilin rin. Aw. Sabi ko, ingo mo siya nga. Sige. Ingo siya nga, nado ko sa imo. Nalimot ko rin ito, te. Arin ako, te. Sige, sige. Sige, te. Salamat, te. Sige, te. Arin ko, te. Bigla ko, eh. So, ulit ako mga ga. So, wala ko napatahig dayon, no, kay nag-chat si Nunoy nga, kuan. Kanang ate ng muka, eh. Kanang ilisdan ako sa seller ang sapatos. So, ay. Pero ang gingon niya nga dili paragbihan. Ang problema ni kay naragbihan na ni gamay. Kuya lang din ilisdan og dayon. Kay naragbihan. Pero upaw na online si Nonoy. So paabot na sa ta dire. Paabot na sa ko sa reply nya nga dire ang sapatos. Ari lang sa ni. Kung sa kani wala ni. Daga na ni. I-update lang ta mo nya. Kansa mo poes ko kajot nya. Kanang sa kanay. Mag-edit ko sa video. Mag-edit ko sa akong vlog, sa delay na ko nga vlog. So sa edit nya. Kasi mga tuwag baskitan no nya. So unsa man ganila ko nako. Banta ninyo ay mo hawa diha. So relax ta kajot. Pila ka adlaw ayo goy? Tulo ko adlaw ayo na tuli. Nagyaway. Ulit tao na kagoy. Yawa. Hindi na manguyab. Ini kaayo na duag basket na yun. Patay mo papa sa buntag sa isan. Ikaw ugma. Ado ta. Tay doa nya dia. Tay doa nya goy. Kanya. Sumbah ka? Sumba ka ya. Tuto. Ako ya ate. Ako magate. Si Gino hago. Amya. Impel pa ko. Ang sarap. Matay, huwag mahubungan natin, hindi mo libre. George! Huwag di ka mahubungan, di ba ka malibre? Kamay ba na naman hindi ba? Ito ba hindi day? Ito ba hindi? Yeah, to? Nako nila. Di ko rin. May dua to? O lagi. Ikaw, Ricky, libre? Ubog eh. Ubog rin natin, no? Nakainom. Di, ubog. Pilam nih. Dalawa. Georgie, kung nahubog. Nakainom. Dalawa. Tuloy, pagnon. Kapi lang, ay. Kapi lang, sa vlogging lang. Nah. Tungo na da. Saan na ron? May di player sa long jump sa una mga ga. Ini. Layat pa ni. Hindi ko layat. Nari ko agis kilid. Tanta. Ang tali mo. Pero kan ni. Wali na dyan ni mada. Daon ka ni paglabang ng kurkong horon. Nate. Tusla. Tusla ta mga ga. Matay mo buhat lain. Atay. Nanay. Terus ginoo ko. Matay cuy, terus lagi dikit. Mo ano ni? Ang final stage. Kato dito nahan. Tama man to, stage 1. Kani kay murag kinahanglan kita maghubuan ni kay maguba itong sapatos. Mabutay lang yung sapatos. Isda nito itong sapatos sa Isda nito nila itong sapatos sa. Wala na natin sapatos sa maabot na eh.
Pero karon asa ni ang pingan kay. Ano lang ni, duha tong gamit-gamiton. Putol yung tila. Nagikan sa dog basket. Tusla diri sa tubig. Nakaka. Dana pero buyag. Tinoo ko. Hindi gini madagret layat ni. So, kuan day ni chat si Nonoy no. Si Nonoy G nga. Yan ang seller nga ilisdan ako no ang sapatos no. So, good news kay ilisan menta may lisan gito siya no tong sapatos nga gyud menta may lisan gito. So, salamat jud kayo sa ano sa seller sa katong sapatos. Thank you kayo no nga imong gikuan nga may lisan to siya ang akong sapatos. So, kung sila na karong adlaw mga katambay no. So, before dito tapuso no, gusto na ko isulti sa inyo ano nga if na yung mga plano ninyo no or mga butang ang inyong gusto mabuhaton or gibuhat na ninyo nya dili madayon or ma-delay siya no na yung mga delay nga mahitabo ayaw ka ano ayaw ka suko or ka dismaya nga na-delay siya wala din siya natuman kay maybe di pa siya ang saktong panahon para na nga ano nga plano nimo kay maybe na pa mas better nga mahitabo na dili gyud siya maybe na pa jud mas better na kay pareha karon if napatahi pa na ko ng sapatos siguro dito may lisdan. So sakto to siya nga na delay basta kay kung di matuman yung plano napadyo mas better nga mas mahitabo na napadyo mas nindot nga ikuan na ihatag ang si Lord sa imo nga kuan nga pulis imong plano no. So blessing in disguise sa siya sayang kana mga butang nga or plano nimo nga ma-delay paghitabo. So mo sa tanan karong adlaw ay mo kalimot sa pag-comment, like, share and subscribe no. Nato nga nalingaw mo hangtod sa sunod higayon. Nganoy TV anay out. See you.